Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug na Hesukristo atong Ginoo manaa kaninyo. Kaigsuunan hinulusulan ta ang atong mga kasalanan aron mahimo kitang andam ug angayan sa paghalad nining santos nga misa ang sakripisyo ngadto sa labaw sa tao ang Dios nga Amahan kanatong tanan aron iya kitang paluyuhan ug panalipdan batok sa mga kaguba nga gikan sa yawa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon aron sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan nga buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nagamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo kong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios, pasayloon sa atong mga sala, ug dadun kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Kaluyan unta kita sa Dios ang makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga kasalanan, ug dadun kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Gadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Dios, langit nung hari, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadawi kami kani, tungod sa imong himahaya. Ginoong Jesucristo, bugtungan na sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawad sa sala sa kalimutan. Kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ka ang among pangamuyo.
Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alam ko. O Heso Kristo, o Bansa Espiritu Santo, ihasay maya sa Diyos Amen, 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 Magampo kita. O Diyos Amahan, kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan og mag-aagak, ayaw pagpahilayo ka namo, og patalinghugi ang among mga pag-ampo, ang mga pag-ampo sa tanan nga nagdaig kanimo, og pasaylua ang among mga sala, og iuli kami nganha sa kinabuhi, og ampingi kami diha sa imong gugma, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo ng imong anak, gabuhi ug hari uban kanimo dias kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Ecclesiastes. Kawang ug walay kapuslanan ang tanan, miingon siya. Maghago ka uban sa tanan mong kaalam, kay balo ug katakos. Apan sa katapusan, lain ang magpahimulos niini. Busa, wala kini kapuslanan, ug dili makatarunganon. Maghago ka ug magantos sa tibuok mong kinabuhi. Apan unsa may nakuha mo niini? Wala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalang panan. Gipabalik mo ang tao ngadto sa abog, nagaingon ka. Balik, o mga anak, sa mga tao. Kay ang usa ka libo ka tuig diya sa imong atubangan, ingon og kagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na, o ingon og usa ka pagbantay sa gabi. Gitapos mo sila diya sa ilang paghikatulog. Sa sunod nga buntag, sama sila sa mabalhinong balili. Nga sa kaadlawon mo gitib pag-usab. Apan sa pagkagabi malaya og malarang. Ikaw
Dui kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw. Aron makakabot kami o kinaadman sa kasing-kasing. Balik na o Ginoo kanos apa, kaluy iyang imong mga sulugoon. Sa pagkabuntag puna kami sa imong kalooy, haron mo singgit kami sa kasadya o kalipay sa tanan namong mga adlaw. Ang mahigugmaong pag-amuma sa Ginoo nga atong Dios maato unta. Magpalampo sa buhat sa atong mga kamot alang kanato, magpalampo sa buhat sa atong mga kamot. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalang panan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kolosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga atoa sa langit. Diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Hunaunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo, o ang inyong kinabuhi, natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi, mao si Kristo, ug inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya, ug muambit sa himaya niya. Busa, patya ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo. Sama sa pagpakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon, ug kahakog. Kay ang kahakog, usa ka paagi sa pagsimba sa Dios. Ayaw kamo pamakak, kay gihubo na ninyo ang inyong daang pagkatawo, uban sa iyang kinaiya. O gisulob na ninyo ang bag-ong pagkatawo. Mao kini ang bag-ong tawo nga gibag-o kanunay sa Dios nga iyang magbubuhat. Sumala sa iyang kaugalingong dagway. Aron masayod kamo sa hingpit, mahitungod sa Dios. Tungod niini, wala na'y Hudiyo ug dili Hudiyo, mga tinuli og dili tinuli, mga luog, mga langyaw, mga ulipon, og dili ulipon. Kay si Kristo mao ang tanan, og anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo.
Ang ginumana kaninyo. Gikan sa Ebanghelyo sumalat ni San Lucas. Unya may usa ka tawo didto sa pundok nga miingon kang Hesus, magtutudlo, sultihi ang akong igsuon, nga bahinan unta niya ako sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Og si Hesus mitubag kaniya, undo, kinsa may naghatag kanakog katungod, paghusay o pagbahin sa kitigayunan tali kaninyong duha. Umipadayon si Jesus pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo ug likayin ninyo ang bisan unsang kahakog, kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang o kabtangan nga iyahang naangkon, bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon sa Jesus kanila niining sambingay. Dihay usa ka dato nga may yuta nga maayo kaayo ug abot. Nabalandong kining maong dato. Wala na ko'y kabutangan sa tanan kong mga katigayunan ug sa abot sa akong yuta. Unsa may angay kong buhaton? Kini mao'y akong buhaton. Bingon siya sa iyang kaugalingon. Gubuon ko ang akong mga kamalig ug magtukod ako og labi pang daghan ug dako nga mga kamalig. Din akong tigumon didto ang akong mga katigayunan ug ang abot sa akong yuta. Unya moingon ako sa akong kaugalingon, pagkaswerte nimo ondo, ana-ana kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom, ug lipay-lipay. Apan ang Dios miingon kaniya, oy, buang. Dini gayong gabiuna, ikaw mamatay na. Unya kinsa may makapanag-iya, inang tanang butang o katigayunan nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Ug miingon ang Ginoong Hesus, mao kini ang mahitabo kanila nga nagtigom og mga katigayunan, kwarta o bahandi alang lamang sa ilang kaugalingon. Apan dili sila dato sa atubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, Daigon ikaw, O Kristo. manglingkod palihog. Maayong buntag kaninyong tanan. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Ang usa ka tawo, bidangop siya. Bidangop siya, mingon siya, magtutudlo. Ingna ragon ang akong igsuon, nga iya kong bahinan. Binanggop kining maong tao ngadto kang Hesus ngadto sa Dios tungod kay bugat ang iyang dughan. Naluya ang iyang pagbati. Na may kaluya sa atong lawas, na apoy kaluya sa atong pagbati. Nga man na discouragement, frustrations, nga di ko ganahan mo padayon. Kay di mangyud siya, di mangyud sila. Wa magikoy mahimo anak niya. Posibleng dunay mga budanggop sa simbahan tungod kay bugat ang ilang dughan. Dili sa gusto nga mapadayon o kaguba. Posibleng relasyon o ilang gidangop. Kay kung dili na ko idangop, di gyud ni masulbad ning among problema. O ang problema nga gidala ni imong tao, problema sa relasyon sa iyang igsuon, problema sa pamilya, labi na sa pagbinahinay na, sa gihaguan sa ginikanan.
Munang niingon ang unang pagbasa, pagkasayang sa hinaguan ni Papa o ni Mama. Adlaw o gabi si Papa, naghuna-huna, unsay ang ikabilin sa nagsunod nga mga membro sa iyang pamilya, pero nag-away na hinuon sila. Pagkasayang, sayang ang tanan. Pero karon, dunay paglaom. Dili pa sayang ang tanan, idakop ko ni sa simbahan. Idangop ko, magpahusay mi sa Ginoo. No? Aron dili gyud sayang ang katigayunan nga gibilin sa among ginikanan. Kay kinang maong katigayunan nga gibilin sa among ginikanan, ang tuyo ini aron kami mag-inigsuunay mula hutay sa pagtinabangay. Pero unsaon man ning akong igsuon, dili man gyud siya mubati nga doon sa igsuon. Iya mang angkunon. Iya mang gyud angkunon. No? Dili siya muila kanako nga igsuon. Ako pod nasakitan. Tungod kay sa una, sa buhi pa si Papa o si Mama. Nausab ang tanan karon. Nausab. Manang posible, didangop mo balik-balik siya, babalik-balik, gani doon na usa ka tawo miingon. Ako gining idangop ang akong igsuon o akong anak. Kay di gid sila mapatuo nako. Di gid mapatuo. Miingon ko magpakasal, miingon ko magpinasayloay, di gid mapatuo nako. Pero di ko magpawa sa paglaom, bisag bugat ang akong dughan. Magpabilin gid ko sa simbahan. Tungod kay ania dinhi ang tidud-anay nga relasyon sa Dios o nga sa tao. Makailaon ta sila og Dios. Mapatuo ta sila og Dios. Kitanawa, wala sila simba, wala sila Dios, dili na mapatuo nako. Di na mapatuo sa iyang amahan. Di na mapatuo nga ako gayud unta. Ako ang nagpadako nila. Og ako silang dadon sa Dios, di naman sila muila sa usag-usa. Munang niingon karon ang tao, ingarago ng akong igsuon. Ngayon ta akong bahinan sa katagayunan nga gihaguan sa among ginikanan. Umitubag sa Jesus. Kinsa may naghatag kanako ug katungod sa paghusay sa inyong away. Kinsa may naghatag kanakong otoridad nga mooy mo bahin-bahin sa katagayunan sa imong Papa ug Mama. Posibleng miingon din siya, ako, hatagan ti kag katungod, aron makabahin ko. O posibleng mo ingon ang Ginoong Hesus, unya, di man na mo tuo, dili man na mo tuo kanako, ang imo igsuon. Sayang. Ikaw ni dangup sa Dios karon, pero paabuton ta nga makalahutay ka sa pagdangup sa Dios. Kay ang imong pagtuo karon dili baya sa Dios kundi dili sa kwarta baya, sa katigayunan baya. Didangup ka nako karon dili kay mo simba kundi dili aron sulbaron ang inyong kahakog sa managpag-igsuunay o sa inyong pamilya. Di man ibaya, dugay pa kining masulbad tungod kay ang kahakog baya maoy inyong gisimba ang Dios, ang katigayunan. Dili ang relasyon sa Dios nga gabito nato nga relasyon sa atong igsuon. Timan ibaya, mianhi ka, dili aron manindot ang imong relasyon ngadto sa Dios. Nga unta ini kahuman manindot ang inyong relasyon sa usag-usa. Kwarta baya ang imong gianhi, pero wala pa ka mo surrender, maong dugay-dugay pa kini nga masulbad. Ang unang sulbaron mao ang imong relasyon sa Dios. Ang imong pag-ila nga siya gayud ang dangapanan. O kung doon na ba nga ni kwarta, katigayunan yuta nga gibili ni Papa o balay ba, gipaabangan ninyo dinhi,
ikaduha lamang kana kaysa Dios. Kay kung kana maoy inyohang gipakita nga sentro, mag-away gid mo. Magkinihay pagani mo, magpapriso pagani mo. Dili na mo ila nga igsuon. Kung kana maoy sentro. Kay kana Dios, dili tinuod nga Dios. Mga igsuon, karong Domingo unang Domingo sa Agosto, giampo sa tibuok, matuuhon sa Dios, dunay relasyon sa Dios, ang tanang mga kaparian, mga paris priest sa mga parokya. Kay kining mga kaparian sa parokya, maoy sumbunganan, labi na kung maguba ang mga relasyon sa mga managsuon. Maoy sumbunganan. Maingon, Pader, iampo in taon ang akong ingon ana. Kay naguba naman nun ang pamilya tungod sa mga gibiling katagayonan ni Papa o Mama. Iampo in taon kami, Pader. Or husaya mi, Pader. O posible si Pader ang paris priest, maingon, putuo ka kanako, kanang imong igsuon. Ikaw mituo nako. Pero kanang imong igsuon, mutuo ka na, magpabilin usa ta. Sa paligon sa atong relasyon sa Dios, aron makapaubos ka o makapailob ka sa kinaiya niya. Kay kung dili ka makapailob, mag-away gid mo, sige. Unya mo takod kini ngadto sa inyong mga anak. So iampo ta karon ang tanang mga kaparian sa parokya nga giisip nga amahan ug dalangpanan laban ni adtong wala pa wadi sa ilang paglaom. Nga mipili nga mosubay pa sa dalan sa pag-inigsuon. Sugod gayod sa ilang pamilya. Ug mao nang mingon ko ganina nga dunay pipila kanato nga midagop sa simbahan, dala kining pagbati nga bugat. Ug ngano tungod kang ilang pamilya, ilang pag-inigsuonay ba, bugat alang kaniya. Yang dili sa gustong mo surrender. Iyang anak, sige ingon ako ganina, dili mo patuo, iyang bana, iyang asawa, iyang, dili ba magkayusa? Huwag nidagop. Munang, let us pray for our parish priests this Sunday, tungod kay ang mga pari, doon na po sila yung mga giatubang nga mga relasyon tali sa ilang mga parokyano, sa ilang gialagaran. No? Doon na po sila. Unya kasagaran ni ini, ang giatubang sa mga pari, nga masulbad unta ang mga pagkabahin-bahin nga niya sa atong parokya. Masulbad unta ang mga pagkabahin-bahin panag-away sugod sa pag-inigsuonay sa pamilya. No? So mao kini mo igsuon padayon ako, pagbantay gyud kamo, miingon siya, nining kahakog nga niya gayud sa matag tao. Pagbantay gyud kamo. Ug padayon siya sa pag-ingon, dunay usa ka tawo nga dato na siya, pero gusto pa gyud siyang magdato nga iyang kuhaon ang bahin sa uban. Wala pa gyud siya magkontinto sa iyahang naangkon karon, ug miingon siya, gubon ko ng akong budiga kay maghimo kog dako kaayong budiga kay anak nako tipigan o punduhon ang daghan akong kwarta. Ug miingon ako sa akong kaugalingon, pagkaswerte na nimo, labaw pakas tag-iya sa SM ug sa Ayala. Anaan na kanimo ang mga butang imong magamit sa taas nga katuigan. Kay nagtuo siya nga taas pa ang iyang mga katuigan. Kay bisag tiguang na siya na amay tambal nga magpabiling batanon o maglingaw-lingaw siya. Dili na siya madto sa simbahan. Usa pa may adto niya sa simbahan? Matulog na lang siya sa simbahan. Gadili man sa ganahan ng gitudlo, gisulti sa Ginoo, matulog lang siya sa simbahan. So manang wala na gyud sa panahon. Wala gani sa panahon sa iyang pamilya, sa iyang pag-atiman sa iyang mama o papa. Munang giingon, bag-ong Dios. Pero niya nang gabi una, giingnan siya, oy buang, kay buang daay, buang. Ang kining ma-focus na sa kwarta o katigayunan. Oy buang karong gabi una, kutubra ka.
Kinsa may magkapanag-iya, yan ang imong gihaguan, buang gid ay. Kinsa may malipay, mag-away na pud sila. Ang nagsunod niya na, kay ang gibilin ang kahakugman. Wanang kuduna gani, mga nag-away-away sa pamilya, mingo kita, kabilin ginis naguna. Maingon ta, dili lang gi ko modawat, ana. Bahala nag magduka ko dito sa simbahan, magampo. Bahala nag matug ko dito. Basta kay modangop kay ko sa Ginoo. Dili ko gusto mo bilin og away-away sa akong mga apo. Nangandoy ko nga maputol na unta ni ang kining kinaiya karon nga among nakuha gikan sa among katigulangan. Kay diin maguna gikan ko dili sa katigulangan. Kanang pagkamanghiatagon karon sa usa ka tawo, diin maguna gikan ko dili gikan sa iyang katigulangan nga anaa giisip niya ang Dios sa pag-inigsuunay. Ang atong Dios, Dios sa pagtinabangay. Ang atong gisimba, Dios sa pagpaubsanay aron maghari. Maghari ba ang gitudlo ni Papa ug Mama? Manindog palihog. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak kabugtong ang Ginoo nato, kagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matayo gilubong, bikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing wala nay katapusan. Ang Dios mihatag kanatog pan gikan sa langit, sa ingon mutuo kita sa iyang pag-amuma o pag-atiman kanatong tanan, isip iyang pamilya. Magampo kita karon, pangayoon nato, nga ligunon sa Dios nga gamahanan ug atong Amahan, ang atong panag-inigsuunay. Busa, mudagop kita kaniya sa pag-ingon, Amahan, sa imong kaluoy dungga kami, Amahan, sa imong kaluoy dungga kami, nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, mamahimong epektibong ilhanan sa dalan paingon sa walay katapusang kalipay ug sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, sa imong kaluoy dungga kami, nga pinaagi sa ilang pagsalikway sa kabangis, agig paghusay sa mga kasungian, ang mga kanasuran makabaton sa tinuod nga kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, sa imong kaluoy dungga kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, mupakanaog og mga polisiya nga kanunay magtuboy sa kaayuhan alang sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, sa imong kaluoy dungga kami. Nga diha sa ilang panginahanglan, ang gugma ni Kristo muhupay sa mga masakiton, sa mga nabugatan sa ilang mga kalisdanan ug sa mga naguol. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, sa imong kaluoy dungga kami. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, sa imong kaluoy dungga kami. Nga ang mga nangamatay makasulod na sa puloy-anan nga giandam ni sa Ginoo alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, sa imong kaluoy dungga kami. Dios among Amahan, gipadala mo ang imong anak nga gipakatawo sa bulahang Birhen Maria. Matinud-anon ta kaming mutubag o mutuman sa iyang hangyo alang sa among pag-inigsuunay dinhi sa kalibutan ug sa among pagtinabangay dinhi sa simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.
Dagon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan kag ikan sa imong pagkamangyatago na dawat na magihalad kanimo kining pan nga magsalita ginamot sa kumus mga tao. Mahimo kining kalanon nga espiritu nga alang kanamo. Dagon ang Dios ang sa Mga igsuon pagampo kamo, aron kining ako og inyong halad sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan ang makagagahom labaw sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimaya sa ngalan, alang sa kapuslanan sa tibuok nga santos nga katawhan. Santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining halad sakripisyo nga gidala karon sa imong atubangan. Mahimuot kaunta niini kay gikan kini sa among pagtuo paglaom kanimo. Pinaagi sa imong anak nga Jesucristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha lamang kanimo ug nahimo kaming tawo. Dinhining kalibutan, dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pag-atiman adlaw-adlaw. Gipasaligan mapagayod kami sa kadaugan, sa kinabuhi sa kalipay o kalinaw nga way katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus, maoy imong gasa kanamo, ug maoy unang bunga sa ani nga umaabot, ug among pasalig sa Pasko diha sa langit. Hugbo sa uban sa mga anghelo mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way huno nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitahasan,
daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos kid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong balaang espiritu o pagsantos ining mga gasa aron mahimo kinalang kanamong lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa pagpasakit niya sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, pipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan og kanaa, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha si Jesus sa kalis. Pipasalamat kanimo pag-usab. Bihatag siya ni iningadto siyang mga tinun-an ug bigon. Dawata kini. Panginom kamong tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bangko ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan. Nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kaymo kami giisip nga ngayan nga matubang o moalagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan lukob sa tibuok kalibutan ang simbahan. Ang katawhan nga matuuhon ug malaumon kanimo lukob sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma o Banileo among Papa, Jose among obispo, tanang obispo kaparian ug tibuok katawhan. Hinumdumi sa ang among makaubang patay na dinhi sa kalibutan, malaumon nga makapahulay sila diha sa kahitasan. Dad-a silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong. O kaluy kaming tanan. Himo kaming angyang makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo kang daygon ug himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatagan kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang tungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Bagampo kita sumahan kapasayloon niya ang atong mga kasalanan ug dadon kita niya makapasaylo kanilang nakasala kanato. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygo ni mong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasaylua kami sa mga sala, ingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili man kami tugyan sa manulay, inunua luwasa kami sa dautan. Bangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok ug kagubot, samtang kami malaumong nagpaabot sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa pag-inigsuunay.
Peace be with you. Peace be with you. Peace. Kaluy kami, hatagi kami sa kahalian. Kini mao sa Jesus, siya ang kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga kalawat mapalawat nimo. kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug ug mamay. mamaayo ako. Ginoo, gihatagan mo kami og pagkaon gikan sa kahitasan. Puna kami sa imuhang amahanon nga pag-atiman ug magabilin kaming mag-inig suunay dinhi sa simbahan. Magampo kita. Ginoo, pinaagi sa pagkalawat gihimo mo kaming mag-ong mga binuhat ug gihatagan mo kami nining kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalip di kami pinaagi sa imong gugma ug andama kami alang sa kadaugan sa katapusan, ang kaluwasan ngadto sa kalipay ug kalinaw nga wala nay katapusan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod palihog alang sa bobo nga pahibalo. Mga pahibalo, una, ang atong second collection karong Domingguha gimando sa atong Archdiocese alang sa kasaulugan ni St. John Mary Vianney sa St. John Mary Vianney Sunday. Ikaduha, ang kahupayan ni Jose Listening Center sa Ministry of Listening sa atong parokya Ablina. Usa kini katabang nga atong gidalit alang kanila nga gisakit og mga bugat nga suliran. Andam kaming mamati sa kinasingkasing gayud. Sa buot nga mong avail niini, adunay forms or requests for counseling sa parish office or diha sa entrance sa atong simbahan. Sa dugang impormasyon, palihog kontak sa 0995-674-8449. Ikatulo, mapasalamaton kaayo ang team of pastors nga sila si Father Benny Tao, Monsignor Renato Beltran Jr., Father Marlito Binondo, Father Nilo Sabilion, ug Father Pat Ornopia, sa tanang parukyano sa St. Joseph the Patriarch Parish, Mabolo, sa inyong mainiton o kinasingkasing nga pagdawat o pagsuporta sulod sa niaging unong katuig. Gipahibalo nga sa umaabot nga Martes, Agosto 5, mo report na ang mga kaparian sa ilang bag-ong mga parish assignments. Moabot na pud unya sa Martes ang bag-ong team of pastors sa Mabolo nga mao sila si Monsignor Raul Go, Monsignor Vicente Tupas Jr., Father Jose Adonis Aquino, ug Father Felipe de Acosta, ug resident priest Father Rex Raymond Gabriel Belino. Daghang salamat ang nagpahibalo ng atong team of pastors sa atong parokya sa St. Joseph, Mabolo. Manindog palihog, ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na nato ang santos nga misa, manglakaw kita dias kalinaw ug gugma ni Kristo Jesus. Salamat Salamat sa Dios. Maayong adlawng Domingo kaninyong tanan.